Usahay ang gituuhan nato nga saktong dalan, mosangko di ay sa kamatayon. Panultihon, chapter 16, verse 25. Daghan yung mga panahon igsuon nga ang atong mga plano nag-una kaysa sa plano sa Ginoo. Daghang mga panahon nga gipangunahan nato ang Dios. Daghan kay tag mga plano igsuon, daghan kay tag gusto nga buhaton without the prayer, without acknowledging God nga si Lord gyud ay ang tinuod nga tinubdan sa tanan. No? Ang pulong sa Ginoo nagpa-remind ka natong tanan igsuon nga kung ikaw nagplano ka sa imong kinaugalingon nga mga plano without submitting it to the Lord, no, maglisod gyud ta og lampos igsuon ingon ang pulong sa Ginoo, nagtuo ta nga kita ang tama pero mo paabot di ay nato o mao di ay modala sa ato dito sa kalaglagan. Mo nang tanan nga mga plano nato igsuon, tanan nga mga desisyon nato igsuon ato ginambantayan. Amen. Labaw sa tanan kinahanglan ato ginang iduol sa mga pag-ampo diha sa Ginoo. Kay si Lord gyud igsuon ang nakabalo kung unsay para sa ato igsuon. Mao nang every time nga natay buhaton, every time nga natay plano igsuon, acknowledge the Lord yun. Kaya ang pulong sa Ginoo, kung pangayoon nato kanunay ang giya sa Ginoo, proteksyonan kita sa Ginoo.